The day of birth of Jesus Christ is not December 25. Wala gi mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Kristo natawo sa Disyembre 25. Atong tagaan ni og reaksyon ning ato ang tawag ing amigo. Pasensya na kayo ha, naka-sleeveless ta ang mga sir ug mga ma'am. Kini nga atong mga amigo ba, ang basis sa ilahang pagligar nga ang Disyembre 25 mao ang petsa ug bulan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Ang ilang basis wala punoy gitawag og mabasa. So sige no ko yung taon ng mga tawhan. Dili man in taon magamit ang pulong wala o dili mabasa as basis sa gitawag o pagnigar nimo or pagpamatuod nimo sa usa ka butang na imong ginigar or imong gipamatud-an. Bisag asa ka nga reglamento sa pangatarungan o reglamento sa tama nga rason o even ang korte dili na magamit as main evidence di tinuod tungod kay di mabasa or di nimo makita. It is a fallacy of suppressing the facts and the fallacy of silence. Kanang pag-ingon nga dili mabasa di tinuod usan na ka desperado o kana bitawng usa ka argumento bang mga tao bitaw nga wa magbarog sa gitawag og kamatuoran kay daghan kayong mga butang nga dili mabasa apan tinuod. For example kanang ilang argumento bang hindi mabasa di tinuod pero tanawa nituo sila kang Ellen G. White. Makina akong balik-balikon kay sumadista man niya itong reaksyon. Ellen G. White, di ba na mabasa sa Biblia? Pero kung nituo man mo, inyohang ginaklaim nga propeta si Ellen G. White, pero di man mabasa sa Biblia nga si Ellen G. White propeta. Pero ano nituo mo? Ano naghaptag mong dakong pagtuo, ilabin na sa iyahang gitawag mga writings, asa man sa Biblia be, nga tuuhan siya. O di man mo na mabasa sa balaang kasulatan, pero ano nituo man mo, bisa pag di mabasa. So, bot pasabot, di nagpasabot nga di mabasa, di na kinantuuhan kay kamo mismo nagbuhat ana. Nagtuo mo mga butang di mabasa. So balik ta sa gitawag og balaang kasulatan o kining Disyembre 25. Ang Disyembre 25 pitsa magud na. Bulan og pitsa na sa pagkatao sa Ginoo. Ang balaang kasulatan di man na kalendaryo. Ang balaang kasulatan makita nato, mabasa nato ang event kanang pagkatao ni Ginoong Kristo. Unya ang detalye concerning sa petsa sa pagkatao ug bulan sa pagkatao ang mi-provide niya na ang kasaysayan o ilabi na ang tradisyon sa pagtuo. Managing ni San Pablo, hoptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagi sa pulong ug sa sulat. And according sa tradisyon, Pope Saint Theophilos, si tawag ining Saint Hippolytus sa 3rd century, si Theophilos sa 2nd century, o gitudlo man na nila nga ang pagkatao ni Ginoong Kristo Disyembre 25 unya supak-supak mo mas maayo pa mo mas hawod pa mo sa tawag ining mga early fathers kaniadto unya kun imong sabton pong balang kasulatan masabtan nimo nga Disyembre 25 si tawag ini si Kristo na himugso. Now for example kanang pag-ingon nga ikaunom na kabulan karon unsa man ang pitsaha be unsa man ang pitsaha kanang nakasulat sa balang kasulatan kanang St. Luke chapter 1. Kaya niingon ang Anghel Gabriel nga ikaunom na kabulan karon ang pagsabak sa imong ig-agaw nga si Elizabeth. Be, sa man ang bulan na sa man pitsaha. Kaya diha na to matrace kung December 25 ba o dili. So kung dili na December 25 kanang ikaunom ka bulan nga pagsabak ni Santa Elizabeth, unsa man ang pitsaha para aron atong matrace kung unsa yung bulan na unsa pitsaha ang tawag ining pagkatao sa Ginoo. So, kamo nga nialigar nga ang December 25 dili mao ang bulan og petsa sa pagkatao sa Ginoo, then mag-provide mo ebidensya. Ayaw ko ni tagaig wala. Ayaw paghahatag og wala o di mabasa. Desperado na ang argumento. Usan lang ka desperado og pililong argumento nga ang imuhang basihan wala o di mabasa. Yaga-yaga mo na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.